masa mo ang silingan kay daghan na kadto ning comment, daghan pa kadto ning message. Sawa mo sa bulad. Maya mong gisud-an gali gahapon guys. Puwa na katong taga guys ano. Kay ganahan siya aning puwa ko no. Iya ha kay 2 kilo pod. Ay, saan? Ay, Ano wala man. asa naman to kung gipunet? Gibalik ni mo? Wala. Itong na. Itong. Ulang pa. So tunga na daghan kay tunga di ay kani 1/4 oh. Agka to sa gaysano, iya ha puro puwa. Madungog barong ko anak. Tugtog. Bagay no ko. Madungog ro sa YouTube na to ang baan. Bro, Tugtog. Copyright ta. hindi na ang makapiright. Sara ni kadlaw na kuha na gadadyon. Kani mahal maguning kilo ingani nang utana gali ko isda sa bato Hindi lagi sa mo. klaro sa isda. Kani 400 ang kilo magujud ni kay mahal niya lami pa jud. Pula na. Kang kuha na tunga iya ha. Kung taga gaysano. Hindi mo pa makakabot pa. Totala na kay so kana 400 Pag 1/4 kay 100. 500 na. wala pa oh. Hindi pa mga tulo. Na. Katong taga gaysano na. Hug man. Iputo sa daan sa kuha niya timbag balik. Oh. Sakto na. Kaya malugi ta. Ito. Timbang nga ito plastic. Plastic lang daan. Ang ati daday 2 ka kilo. Ngayon mo di pa kay kalas ko na. Napaday taga dalagit dadun kuno sa uhol. Si Ate Erlin, diyaha ko no 3 ka kilo. Ngita pa may ugma upuan. Isda. Saad ka daan sa mga mananagat? Yung saad di bitaw ko. Sidagan ah. Yan ang tunga sa kamerkado, mura maggamay ra tayo. Ito nga, 200. Mas nindot yun na makapalit tag isda nga. Kasi barato na ito ba kay dako tag kita. 1/4. Sobra. Buwa si 1/4 kang Mercy. Na. Nga tilodi po 1/4. Tulog na. Kuwang manis atong order di ay. Nag-uban inagkuha na lang. First bat pa man. Guys, ga kilo midaan guys kay ug mas buntag i-deliver na ni. So na ining palit dani si Ate Daday 2 ka kilo. So ang nagikilo kay napoy mo. Tunga pa niya, tunga. So 2 kilo na siya guys. Kay among kilohan is for 2 kilos ra jay maseda na. So mo na siyang ipakdaan guys. Ihatod bila Mercy pa kanang ihapod kay 2 kilo ni katupong taga gaysano ba si Tuni nga rin diri ba nagpalit og buwak. Kapiton pa niya hauma. Kani 1/4. Nga ni kadaghan ng 1/4. Ang 1/4 guys sa 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8 depende Walo. sa kadak-an. Okay, wala pin itong call. Oo. Call. A few moments later. Mga padung na siya sa ma'am kani sayo kay sa kay kamot din taon siya. Salamat ay kaadyo. Wow. Muna na sa una mo kiss. Karon di na. Bisan pag abot og gagulang kay mukis gyapon sa una di mo larga og di makakis karon wa na. Yan sila basta gulang na kuno. Gulang na kuno. Ug magulang na mawala na day pagigugma. So, ambi. Oo na magamping. Na siguro kay lain dito sa briefing kay di naman ka mukis. Ano balik man ka? Madung adlaw, madung buntag na tong tanan guys. Gawas na pud tag ako sa Zoom magkay ko matagod. Kay na mga manok ba. Tuwa na si papaidi guys. Asang gi buangan madung buntag na tong tanan. Aga pud mga buwak na laos na kay sobras kainit. So adlaw nga Lunes na pud karon guys. Mayo na guys, hapit na ang tuan. Wa pa ni trabaho ni Rubin kay napasay gihuman. Salamat kay kadto ni Ma'am Bida. Salamat kadto ni Ma'am Bitani diha sa Germany. Sayo tag mata. Kinanglan maguni sila alas 5 ma. Pakaon na ang may silang isuda ni kay basin og kanon ba. Manungod ra man pud sila og kuan. Oh. Sana. Sa ta. Hana silang isuda ni kay kuan basin og may mga iring ba iro. Pero di nun makasuda ring iring kag iro kay na may koral. Kuko, ngano man ka kuko? Ha? Nung sad man ka? Ay. Unsa pa kay inyo maning gitumba ning magawason naman na silang maadlaw. Shh! Di lagi manghilabot. Ikaw manghilabot ka ha? Uy, Dante, asa mga Dante? Shh! Dali! Dali, naog ko. Shh! Uy! Ay, dool diha! Maldito, muguni man na siyang gihuktan kay maldito kay na siya. Hindi siya pwedeng i-appeal sa kuan kay mga away. Wala, nasa laot na ka. Mga away, magulis ko ano eh. Kuku, dali na, naog na. Ang itlog na po na si Inday. Kaya ilis niya agi si Pidra man to. Nagkakara ka dyan sa itlog na na. Murag duha na sila si Pidra o si Inday nag-ipon ng itlog. Mangita pa ko ka ng ubang itugwanan dami. Kuku, naog na. Ay, naog na. Ikaw, hindi ka makaon? Ano? Dali na guys na. Ikaw. Andulok na sa awayan mo good siya. Nakaon na. Dali. Bayad ka sa kuryente.
164 ra di ay. Salamat. Bayad na sa tong obligasyon sa $1,600 pura di ay. Buko pandan nga iskindi. Yung manani mag kuan ka ng delikado. Ang halin na muna gi sib ni Nicole. Pati ang halin sa muhang buwad. Salamat kadto papi mag himo sa mi ani kay aroma. Kuan na ni si Jaba kay naay rally na pud ugma. Uy hala nang lakaw naman tong mga manok dito nak. Lakaw dito sa gawas. Ipakaon naman mo. Eh, mag-busy kay mi magbuhat mi iskindi. Daghang buhat mama ninyo. Salan oy. Ipakaon naman mo. Oh, dia puno na to. Ah. Wa na ipagkaon hurot na. Ah. Okay, palit ta. Pagkaon na mo ganiha. Sige ra day kaon di ay. Na guys, oh, ang kalami na ato sang kuan guys. Liwat ni sa nagbuhat dito. Ala Elias ni guys, oh. Oh. Kaya mi sa tong ice candy. So magkugi jud guys kay bisag dikado ni hindi ta mag ginabuhi. Bahala ginagmay basta kanunay. Makabayad ta sa tong mga kinahanglan sa atong adlaw-adlaw ba. So hindi ta mag inarte kinahanglan magkugi jud ta. So gahang buhat guys kanang kuan nasold na. Daghapon nang ngita mi og mapalitan ng isda wa kay ganahan man sila sang buhat daghang gilamian. Salamat di kadto sa mga namalit. Salamat kay kuwang ra jud kadto to guys gamay ra. Daghan pa kadto ni PM diha na kun napay magpa-deliver kuno sila nagka Domingo. Kay murag Domingo pa siguro sila magka kwarta. Isid man pud ron guys ang panahon lagi kanang bisag buhat lagi maglisod tagpalit kay lagi na krisis. Labi nagbuhat sa merkado tag 400 ang kilo jud. Mas maayo man atong himo kay di kadto sa parat ba. Diya makahibaw pud ta nga limpyo pud sa pagkabuhat ana ba. Kay nayo ba na makit-an bitaw nga sa mga kuan kanang sa una jud kay hang tatay kay mananagat man na kanang maghimo ginamos. Dito kay hang ninang bitaw guys ay namanas kugtong kandihay buhol kugtong kanang kugtong guys sa buhol. Sa daot diha sa mga taga kugtong kuan. Kanang maghimo ginamos ba nya isud usa ko unja tunub-tunuban nga na murag Joseph ba kanang uban pud kanang maghimo buwad niya tunub-tunuban ang uban kay rumo sup-sup tong kanang asin mga timpla sa kuan ka guys di na mas lababo na gihugasan ja man sa gimarinate na overnight kabuntag atong ibuwad. So lami man jud magbuwad ron kay kuan init lagi. Nya gabi irang kasagaguan. Sa taod di ko diha ni Ma'am Ging. Salamat ni kadto Ma'am Ging kanang malagi na kugil kita Ma'am Ging kay madto na laman ay income ta kada adlaw. Bahala ginagmay basta kanunay. Ba? So na to hang buko ice candy. So gahimo na pud mig buko guys kay kuan. Daghan jud kadto nangitag ice candy, jagang ice candy nga mangga gamay na laman pud kay nalagi ka balik-balik dari palit. So gahimo na pud ko og buko. So pure jud ni siya nga buko guys. So kay lamian jud sila sa hang biko. Ice candy pati biko. Lami guys pati bulad among bulad ay guys ay kuan nahurot sold among buwad giatngan man nila dadon pagkaaga. Nangita na pud miglain nga kuan guys isda lain nga palit. So samantala nagbuhat og ice candy guys eh napas ni Nicole dari mo putos. Kay malagi narang ka busy ko ato na po ko duty na po ko sa Pikas. Mga 2 ka oras kong duty. Duty sa pagkuron kay na ako'y buhaton dito sa Pikas sa Ati Daday.
Shout out diha sa mingog ganang gasalig mi wa jud mi magsalighan sa una pa jud ko guys, diskarte na ko kagmay pa niyang mga anak guys. Sa Manila pa ko guys, diskarte ko barbecue bisag na ako'y trabaho. Mag-barbecue pa ko magabi. Maninda pa mig barbecue. Si Cristel anad po na siyang negosyo kay ninda po nagpalamig. Si Nicole po sa tiimo kol, shik. Oh. Narbaho po siya, ga shik po na siya dito at bang sa mong gipuyan. Kung na di ta magsalig og nay mo tabang nato guys kay kana gihimo ra nag kuan sa Ginoo, gi-instrument ra na nila unsa jud ka kana dapat ba kang tabangonon ba ka. Mana kuan salig ta sa Ginoo guys basta magtinarang ra ta. So mana ready to para bugnaw na siya kay kuan bugnawon pa man siya kay kanang giluto. So ang ice cream di mo ra dyan sa ice cream. Unsa guys kanang si Nicole may nagputos kay mo ato pug pikas kay kuan. Ja. Kapaway sa ko karijit kay grabe lagi guys og oras na kuwang kadto ja. Salamat kay kadto ko ni Ma'am Bitani, salamat kadto kay bawo na jud kag sa imong gitabang ni Nicole. Salamat kadto kanang kay bawo na kag sa imong gitabang namo kanang makahilak ka kay wa mi magdahom nga mahitabo ni karon sa mga nahitabo namo guys kanang di lang po namo isulti dari nga may nay mga nahitabo namo diri sa among pamilya ba kanang kuan maistorya na namo ni puhon. Salamat kaadto si ning solve namo sa among problema si Ma'am Bitani, salamat kaadto diha sa Germany amping kanunay kanang tabangan si Nicole lagi. Ampo nato guys sa tanan sa Ginoo jud ang magbuot og asa ra ta ani og kanang jaman jud ihatag ang tanan so ato ra dyan iampo. Nag-isip po ko guys kay malagi na kanang raraw si Borgoro putag na og sigwin maninda ta gwapa pud ta kay aron mahalin natin tinda ja. Mo din ihang timbangan di pang 2 kilos ra ni. Record putag ya. Ay mahalin sa mo hang buwad So na kahalin mig sa buwad. O gabi pa mi pag humanahag buwad lagi guys kanang na nagkatang na lagi mga tao dari mga nahurot. Pang 2 kilos ra ni na Salamat kay kadto sa mga namalit sa among buwad. Manang gahapon guys, pangita jud ko asa may makapalit og isda kay ganahan lagi sila sa hang buwad kay di kadto sila parat. Unja kay bawo na mo na kita pud sila sa hanggian sana paghimo kay gabidyo man ko manang daghang kadto yung palit. Napotoy shout out sa mga taga Davao ug katong nasa Marilao Bulacan shout out diha followers man to siya kanang sa tuy jahangan basta magpa-LBC kuno siya or GNT man siguro pwede mo deliver nja magtigom palagi ko ma'am pang paningkamutan ma'am nga makatigom kog daghan kaadtong buwad ba pero mamaingon ni Ma'am Bisminda karon nga mamalit di ko gatong binangkat o katong sa kabangkat ba nga tag 3,500 ba siguro sa kabangkat murag 19 kilos ang sud. Pero mamili po ko guys og kanang kuan hasang tilawan og di ba parat or sa ba kanang mga bag-o ba nga na kay di dali maamagan. So daghan kadto salamat kaadto kay magkugi jud guys daghan jud kadto pwedeng pamaagi nga makakwarta ta. Taot di ko diha ni Ma'am Ging adlawon. Daghan jud ba kay makarelate jud ni si Ma'am Ging adlawon kay pila ka anak ni nga gipa-eskwela murag sa duha murag upat man siguro yung anak guys nga puro doktor yung mga anak diyan na din nang ipaningkamutan nga makapa-eskwela sa mga doktor mawaligja kuno sa mga unsa-unsa guys mga bisag unsa lagi basta ma-survive ra. So kaning aho guys kanang ipatigom ni Ma'am Bisminda ning ahang kuan ni Ma'am B ipatigom ni Ma'am B ning hang mga halin pas des niya agi nga hang mga halin sa kuan pag tinda-tindag sudan, mubalik naman po kong tindag sudan nagka-June kay makuha naman ko permit manang makadaghan na tag pwedeng pakitaan nakatahang buwad pwede po dato i-display nato dato sa tang tindahan sa sudan. Mubalik na ko puhon guys nagka kuan June. Malagi na guys bisag gagmay lagi tang paninda kinahanglan jud ta mo kuha permit kay katugali mga estudyante nga nagluto-luto ra sa eskwelahan ning kuha din sila permit. Bayad din sila og kanang tawag sa eskwelahan arkabala nak no mga anak kanang kinahanglan jud ta mo kuha. So maro to guys kay kanang grabe lagi ning kabisin makalingkod ra kag karijit nya naghanap kag buhaton kay daghang kag mga alagas gawas na mga manok na mga sa padanay buhaton natos bigas pa ko ang amo.
So thank you for watching guys. Daghang kanong salamat ninyong tanan. Amping ug ampo tang tanan guys. Love you all. Sa atong buko pandan nga iskindi. Si Nicole Radji nagbalot na kay ako pud lahi pud ang gibuhat para mahuman mi. Naghuman na rin guys mamahaw mi. Kay mauwahi lagi ka mga pagkaon kay pangunahon ni among mga trabaho. Kaya salamat pud kadyo ko Nicole kay update pud kadyo ni sa mo putos. Jawar to guys, daghang kadyo salamat ni Ma'am chat out diha sa yung tabang ni Nicole. Salamat kadyo kay bawo na si Ja. Kay mag di na sa mo skip sa pagtanaw sa video. Salamat kadyo amping diha sa Germany. Pink. So good. Amis. Amis ra ba sa kaso lang. Wa sa mag-adyo ba kay wa kay buti lang ba? Guys, sinsya na mo kaniyang suot sige ba kay kuani kanang kuan pud sa init. Nipis ra man ni siya noon pero ganahan lang ko ba kay mainit po di paborito. So kaili. So kanang makabarato tao palit og isda ba kay nara dito mga kuan or liluan ba mga hapit-hapit libad na yung mga isda ba nga barato. So tara guys, saban nimi guys. Diya guys, kay wa may makakitag isda nga pwedeng humuubuad guys ng hapit widari kay naa dako kayo sa hunasan. So mo ni atbang na ni siya sa Duwagiti guys na yung lugar na. So dari ra sa Santander. So hapit ra mi dari gyud sa makuha na mong hunasan dari guys kay wala gid mi kita og isda.